So ani ana po kita guys no bisa gabi mo tirada kaya po tag-shoot og video aron permente upload sa YouTube. Buang! So karon guys ako yung mga bagong tattoo sa lawas. So ako lang explain ninyo no para di mo maglibog kung unsa gi pansulat dire. So guys tigid mawala sa tong lawas sa tong tagline no ang putang shit. So karon guys na additional ana ato explain mo no. Karon ako'y heart dire. Tapos ay X, na ay 5, 10, 15. So kabalo mo sana ako na-explain mo buwang. So karon guys, i-explain na ako no. So X, tigkani sila sa kitang heart. Buwang! Mga bayin ako sa una, di man gid mo bulag na ako. Muna akong gibuhat. Buwang, giwiktar na akong kwarta. Dili man sila mo bulag na to. Kita may pinakagwapo buwang. Tagka kwarta. Anaor na ako na paginguno. Love, bulag na to. Pero kwarta, ibo na. So ingat to guys, akong gibayaran sila ron magbulag na. Buwang. So sunod ako explain guys. Kita mo ane, muscle hard. Mo pasabutan na akong muscle hard. Kaya na, kita pala ng mga chicks na maglaway na. Maglaway na sila kay tungod makita sa kong muscle mo kayo sila nga wow kalami britawana kita kong muscle oy. So guys para maklaro no pakita mo na ako sa akong tattoo sa whole body ng picture ba niya. O diba na mismo simple karon guys ato hisgutan kung unsaon na to pag overcome ang mga basher na to buwang. Una guys ang pinakausuron ka ng ML nga dula buwang, dagang yung bash ni mo, especially kung di ka kabalo, kung noobs kay ka, bugo kay ka ba? Bugo! Tiyasas buwang oy! Bugo! Biskot! So nga naranag guys, kung ang imong kauban mga bugo, buwang, ilapay na silpon! Biskot! So ayaw ka bala kag ilapay silpon, no? Buwang, pagka umapalit dita, dagang kita kwarta, mong problema pagkukana. Dalira na kay guys, pag comment guys sila dito sa ML, mo sila nga, ubo, ang puta, gago. So guys, instead na maulit ka, ayaw ka ulit. Balsi sila, buang. Imo silang pauliton og samot. Mo reply lang ka dito og thank you. Salamat po. Thanks sa notice. Talagang ganito ako. Practice lang po to. Gago. So nga na guys, kung mag-practice kag hero sa ML, buang. Ayaw sa classic, pura kag bugo. Adto ka sa rank mag-practice og hero. So kung masuko sila, i-bash man ganito no. Buang, basag dahi. Paulita sila. May manugatapan mo. Ikaw man isa dira, solo gamer. Buang. So ikaduha guys no, ikaduha especially ka ng mga TikTok karon. Tapos mag TikTok ka na yung dili ka kabalo mo sayo. Ang resulta na i-bash mo dayon kanila. Mo ingon madayon na sila. Buguan tawana, ibatian, ibayana. Di ba kabalo mo sayo pati TikTok man dito. Buang, pasagday na sila lang asuyara na. Kabalo sila na dili. Rama na sila comment tira. Di na sila kabalo. Tapos ikatulo guys, kana mag-post ka tapos wrong grammar mo in English, daghan man mo react dira nga mo ingon nga, bugo man tawana. Graduate man unta di man kabalo mo in English. Ay kamatay. Dalir ka na. Pasag daira sila mag-bash-bash dira sa imong in English. Uy buwang, may mag sila pakaon nimo. Dayon sunod bitaw guys ka na mag-post-post mo dito sa mutag online seller ka di mag-post-post ka dito kwarta dito sa Facebook. So daghan man kay mo bash ano maingon nga pasikat daghang kwarta post-post sa Facebook. Who cares ug daghan buwang? Pakita na sa actually pala post na nila. Buwang. Ganyan lang talaga yung mga inggit, galit na galit sila sa. So kung paborito kay bash uban, ayaw kahadlo ka na buwang. It's mindset ba utok boy gamit. Karon pa ka. Natug ka.